Dali na to, lakaw nga rin na to. Regalo. Dara ka mo regalong na dawat, mga kagahe. Dali, magkuri-kuri ta. First of all, wow, guess nga wallet. May sila lang mga cards ba? Huwag na kay mga ATM, ID. Mga bangko ba? Mga bangko. Dagkari, huwag na kwarta na yung di niyo gusto mapili. Sakto na ni sa kalibo, katong sa kalibo, bitang hindi ko napiliin. Sakto na ni. Ang kita ka kariman maaraw. Pagkuri-kuri diha. Kuri-kuri. Kaya mapuyo man. Andiyan guys, dami mga nadawat nga mga na nabali naman eh. Gay, gisukod-sukod na ganun ng tere. Kasi naman na una na bulig kay gabi eh. Kaya wala mo ko maglaga bigikan sa party kay hagaan ko. Parang busugan na, kapoy ko to. Na guess. Hoy, ano nang naibobo ni pilit? Ikaw gati lang. Ipunas din mo sa imong bob. Uy. Ano na may bobo? Di na bubo. Kanaman jo guys. Share na po naman ninyo ang amang nadawat na. Ara ka jud kabuutan ning among amiga kay di ni madiruhan sige mga tag Para ako na ang nagsukod. ag kami mga tag rami ni og money tanun kay wa gani minakatag ni daru kuan kay wa man katanun Kana na small. sana all small guess gihapon amo na suot ni na rundang balag way labadang okay sorry kus ubay madto mis ubay ron kay magpalit mi gatas ni dalton Pwede na. tagundoy Kadalton guys, may grabing kabungga kayo. Tanaw kadalton. Ang krata ni Japang yung dalton, yung sigag mata. Good morning sa dali. Nagtalawag itang gibuhat ron. Hipos na ganito na panggikalat. Good morning! Good morning sa dali. Good morning sa. Maligo na tali gaman. Good morning. Good morning! Lagi saduk. Di managad mo sadukan kay mahaglik niya saduk. Gato may lamiun. Resakto. Yung dalton. Narang na isa kadyo. Pero anong lamian ha? Wala ang lami. Dapat yan. From, isang Tommy Bahama, Akri Calvin Klein, tan, arang lami, sakto, kadong daltog fit. Pag 1 year old ko na niingas ate, pero sakto na dalton. Uy, gwapo po. Ikan sa TJ Maxx. Sa mani. Tommy Bahama, kani, lagi mo, alagi ni, kanang nga ni, kay murag sa US, mani nga ni. Lagi ka na pa sila US. Wow, salamat arang lami, oy, og. Kaya pa, Jay. For Ondoy, arang lami ang t-shirt. Ikan sa New York. New York. Lami nga brand. Midin pero Kuman kaila sa mga brand kay kuan nagatang na ilhan dare kay ukay ra. Sige tagan to mi guys og Christian Dior Paris nga perfume. Yeah. Kagmay pero mao ni lami kay mabubit-bit ni mo asa ka. Tagsa kon mystery diha anja di apoy mga sabon. Pasuwayan. Madula makasuway tag Dior, you know, ko luxury brand. Juan. Ha? Wala arang humuto. Imo na kay mo na ning abrihan. Virgin na nimo bantay ka. Agahawa pa ni na virgin, bantay ka gi-virgin na nimo gabi eh. Wala humuto. Daghan man di ay dong. Abi ko gamay ka ado daghan di ay. Daghan naman din eh. 7.5 ml. Daghan man eh. Di man yung mahurot kay perfume. Ara man yung humuta. Igura man yung ingana ni mo gamay ka adyo. Uy, dapo dang mga perfume dang. Wala arang humuto, Jud. Humut dato. Dato. Yan ang maghumut sa dato dang. Alam mo, humut dato. Ang tanayin dyan. Yung hinabot na rin humut dato. Tawa tayo kwarta. Kabuwang. Naputo sa utang. Kani po na blockade. Wala ka. At ako ng atilawan. Adyo po, Atilawan. tinugod dang, naputo sa utang dang, grabe po. Ako man siguro na yung padunggan. Ako. Sa utang. Salamat ka, Zo, ate. Gatag na mo, ate. Lipay na mida. Di na nila. Kasama ni Nick Abri. Adyo ko, anak ka mahut ka dabo. Di na mida ni makuan, ate. Uy, isprin Di ni. na mida ni manimahong anso. Ay, go. Bahil sa dang haning sa kasadlanan dang, di. Hanan ng Christian Dior nga sadlanan. Layo pa sa sabaho. Humot po, pero lahi ko sa klase. Uy, dana, kaya ako nagbata. Ang na isa, haram to. Ito sa dyan nga, harang itilawan. Nanong imo mang gisado balik. Batasan ka. Oh, imo na na. Dami ang isa. Alalay, mo dahil dang. Like flavor, harang sa puti. Saan na imo? Ito ba imo? Karang ito mo. Oy, di ko ka pang lapi na. Only na naman na. Tagsatang tuloy ko tagduhan ng imo. Ay, muro day agor. Di ko kami ng batotos. Dari dang Christian Dior nga tanda. Nga rin yung bagan.
Salamat at ready na pud kay magto Dubai. Thank you, ate. Hala, hindi ko dimbre ka saba. Tangan. Daghang salamat sa imong gihatag ng mga regalo te. Ganahan ka ko ba lang Well, gibuskag naman ni mo ton karit card. Nag-card ba? Dari. Na, kaya ang patakan. Uy, laghan kag pitaka. Ha? Daghan tag pitaka pero wa ta isud. Uy, wala ka nang itit. Kaigit ka to? Di, ang patakan to ka na busbat man. Tarawa. Bisag, ang patakan naman ko sa batakilit ng bisag wag di. Kag na Gawas. lang imong karton ton oh. Dito may sayong. Sus karton lang kay makabulang lang, dito lang. Hala, hindi ko mo pa. Tiri, matuon ka lang daw to ng taklob sa perfume ng gamay. Uy. Mo lang yatag. Matumiro ko ba guys, mo palit mig milk. Kaya wala na milk si Dalton. Daga salamat ka to tiha sa imong regalo to yun. Ka brand new din taon si Dalton sa 2024. Kaya wala man niya naman si Dalton na shopping good. Salamat. Ina palit si Dalton si Nina kay hindi na palitan og ko ana mag-birthday na. Really, katon. Ano ka na mag si Nina Dalton? Ako ba ng bubo? Daka na si Nina. Bahala puro hinatag basta wala pubo. Ay sulta lang magdaradang. Halagang ngipon dang sana man. Nadang. Ah, ang hatag to ang patakan ang hatag na dili kay baga. Ano to? Mapili ang kurta. Kani mo mapili. Ang ko ingani ha kay harawa. Wa naam siguro pero tas ang kabinet o nagigamit. Ah, ano din dami? Mua. Mua. Masya pa na. Untuk ipatay kasud. Good morning! Patong pa ko maligo. Gama to ko gubay gawan ako milk. Nagbantas na ko. Mabantas ko ako milk. Madam. Hmm? Dapat lang kita ko. Kinsa man ni pitaka lang ilagay ni doon. So inganin nino bisag mo pa paghipos nimo no tanawa pangjagjag na pod. Palit na daw to storage box nga kanang di baluko. O pang gana na mapalit pa. Ag box mo gud na sa LBC. Di dos box sa guest nga ko ana kani ate nga regalo. Ulo kadalami man ang. Yeah, pag Hinuwa. ay di nga para sa COVID, di ang zero ni gamitin. Ito manong ilabog man. Tago ila man na diha kay remembrance karanto. Naka-desisyon na mi kare kang mayor naman re. Kay gamay katong isa kay kuan man ni. Sa ba ni? Yes, ka. Large man tong usa. Di large tong isa tong large ka mayor ni kare kay isa ring wallet ko ha. Kay arong napod sila ila ha. Hinatag maning ate. Diya kay esik bato nang tatunamo tong pitaka na konsensya man mi. Di na mi sakdan guys na tong nagbata. Init lagi dang apit be. Init na apit be. Na tikangkang na natuog nakatingnap man ron ni dyan dyan. Magtuman sa mikukway kay may consider eh. Wala pagkatambo tiro no? Nasa laman. Aga ko palit ko milk ni Dalton. Si Terry kakabot ni Dalton ganina kay nangihi man ko. Para lagi ko muna yung kapungtan lagi si kong ihi-ihi. Nalabi na administration nga na magsi ko pangihi. Init tagab dari kay sihag kadug init o kadab unlan ba tang ibutang das likod. Si Undo ang gipapalit og milk ato na pastiri. Kamera Dalton tara na bili na tuog na tong bibi. Amo na ni Zarja. Ingan na yung doktor nga operahan ni ara mga bagad ni ay. Maadjong adlaw sa tanan diha nga nagtanaw karon sa atong video natay bisita today. Di arami sa among gate kay gang bata kay grabeng kahilakan ron nga ngipon. So maadjong palis kuya sa gani mo kuya? Abilino. Avelino, Oh, taga taga Biletresita. Biletresita Ubay. Unsa day ito ako ya. Paan lagi ma'am kanang partner ba? Dito mi sa 2 milyon ja kay agat ang doktor dito. Ning masya nga di sa pasalig sa jarang isa mo pira sa akong partner kay pa-repair man sa Galiares. Nansam day si ate. Naihubag sa jang kwan ma'am. Unsa nga ni za? Maria Lisa Reyes. Maria Reyes. Ate Maria maka-istoryos ate? Oh, ka-istorya mo pala niya. Maka-istorya ka. Oh, may iwawan lang po na siya ma'am. Mag-iwawan laman. Unsa ka nang unsa day kuan na sinugdanan day kuya. Mura man sa Julin.
Kanus aram ko nun na. Mga taon-taon na po na dyan. Ang julin gamay pa. May pa tubo dyan dani ba? Ah. Antod ng dako man. Yang ipa-check up sa Dunimil, sa, ano lagi? Dunimil, Ubay. Ubay. Yang kuhaan tanan sa mga, kuhaan na dyan diri sa liog. Paoperahan, Di nga paoperahan. nagdoktor na to nga operahan si Pero, ate Lisa lang may tawag ni ate. Unsa sa, ansa may kuwang anong di pa man operahan. kanang, kuhaan lagi man, parang may, Adto dapat sa tagbi himuon. tapos tagbilaran da. Kuhaan may ka ng partial ba? Pila man kinahanglanon sa kanang kuan para masugdan. Kuhaan, Tapos tagbi wa po pud mo ing na. pwede ka na ipadagan ng karon. Karong adlaw. Hindi kay kanilaging walagi pangkuhan na to, panggamit po partial ito, abot. Te, makasura sa ate. Mato kong ate. Maubaw sa ate. Mo ni jang kiingan ni kuya nga hubag atang tanawon te. Uy, aram ding dakig anak te. Abi ko bagkas ra kalusay. Tuloy na ma'am. Okay ra lagi te nga na kitan. Kanay. Pila man din nakabuko na tulo na. Tuloy din. Hala ka diha. Dakig anam din. Iyangan Iyan ako kamay, dito. iyangan kamay. Ajo guys, din sa makaya ako rin may ana. Amo na ni Zarja. Ingan na yung doktor nga operahan ni aram hubagan ni ay. Sakit ka ajo te nagat-ngat. Didi laman sa ate istoryahan kay murag nagwisad si ate ari lamat ang kuya. Ay, natabangan nagkrag-krag no ang kabuhi. Ara pa ita, guys, ang inana sa tatang tabang. Mo jang ilang tudo sa dari nga giarhi ko nila. Uy, ako ni basig may scanner. Ako nagpakita sa camera ko napangag gang dari. Wa pa na pa-repair. Enda, magmano nagingan ako pero ako ni ha. Enda. Si ate taga bilyar gyapon ni. Ma'am. Enda sa man ni nato ha kanang naalaw ang pud mo Gcash no. Wa lagi po mo. Unsaan man ni ha. Pero na kay ID ko ya. Oo. Basin day ugnay mo pa da kwarta. Atong mga kagahi diha nga luag-luagan. Sig na mo yung mga sobra-sobra. Tabangan na to sila kuya ate. Patanaw ako sa mga ID kuya. Kaya atang ay ba. Kulit man dahil kuya. Agahong kuan kanang nay sa porsoso yun nga na sa Lasinda asa. On ila rumi kurit bitaw. Oh man. Namata na dahil ka dong. Namata na dyan hang bata. Ang ngita na na. Ako ra man sige banta dyan. Good. Iniglihok na ha. Dito nga ma. Dito ka nalingaw. Si kuya kurit mo na. Dyan ay din na. Agkaning kurit. Oh, ni mo apelido dyan. Kurit Abilino Castulo. Castulo imo hang middle name. Dara guys di awag. Mo padamo og ganang hinabang ni kuya. I-direct lang man ito ni kuya. Kurit Abilino Castulo. Pero og naamoy nga ginagmay ana lang sa Gcash kay kasagaran mo gud kuya na mahatag bitog mga 10 pesos, 20 pesos sa Gcash man gud dali ra. Gamiton lang man gyapon na Gcash ni Undoy. Og naamoy amount guys nga kanang ipadanin jud guys mas maajo guys og dak og mga 300 pataas nga na kanang pwede i-money transfer i-direct lang man ni kuya sa ijahang account. Pwede rag mga Palawan Pawn Shop, Embellier, Palawan. pwede rag bisag asa. Ang na mga ginagmay ninyo mong dawaton, mga piso-piso, dos, dawatan gyapon na ihatag laman ninyo sa Gcash ni Undoy. Mga ginagmay para mahatag po naman nila. Pero na mga dakadako, manang pwede ito i-money transfer. I-money transfer laman na to guys nila kuya para naapod sila magamit. Pila edad ni ate? 45. Bata pa man ate. 45. Sa ate maawawon magpus ate gid. Ate lang man sabton sa mo takilid kay sakitan sa siyang sakit sa kuya mo balik sa to sa siyang lusay. Ag kanang lusay nga gamay. Aratang ate be. Kanang lusay nga gamay nimo te kanus araman natin nagsugod. Katong gamay pa sa kaadyo ba? Pero ma-aware pag mga tawag na lusay-lusay. Ulin pa na siya. Gamay pa jud isa ra na siya dani. Kanus araman na katong mo pa kaaw kanus anin jud na matyagan nga na anay gamay. Kuan pa na mga Karon pang tuiga og 10 pa uin. Murag 9. ay maudugay na di ay itong naigamay. Nga Julin, ang sawa ni mo ipa-check up po. Awa ni Halan lang pa-check up sa ka Dr. Molina. sa una. Oo, di man manumbaling siya kuno kaya ito, kaya pa.
Lisay-lisay ra. Kasi, alam magdako nindako naman. Pag anam ni jaga dako, istrit na jud jang kadako. Istrit na jud. Sa diha na lang siya napuwa sa kuan katong biopsy. Ah, unsa may na resulta sa biopsy? Tubig raman ang na kuan. Wa ni ingan nga malignant. Mingon ni doktor nga Malignant. o wa patakay ba rin maligdan man kay tubig raman nakuha. Ah, Antonis Galyaris. tubig rin nakuha pag kay outruhan ng biopsy. kay wa man dayto nakuha sa kuan. Og maligdan ba di ba? Ay wa pa may baw Mo na yun yung kuan ng taron para may bawan. Inja og kuno ay og malignant kupirahan gyapon. Abaw doktor unsay decision na dana. Importante jud makaadto mo no. Nami kasakaan dito sa Bilaran. Wa naman dito og kuan. Kung mo Nga pud. may kasakaan dito. Sige ra. So maraman to kuya. Guys, manuktok na pud mismo kasing-kasing para ni Ate Risa. Og namo danay mga sobra-sobra. Og mahimo og namo yung mga kuan diha, blessings atong ihatag nila sa ginagmay ra gud. Ikaw na lang may istorya kuya, ikaw istorya sa mga tao unsay di mas ate may istorya. Salamat lang ko og nay bukas mga taong ipahatag nga kinising-kasing ino online maantigo nila. Ini lang ikapaabot na mo. Sige kuya.